Happy Valentine's! Congratulations to all of us, no? Kay kaning atong butika sa Kapitolyo, dugay ra gyud ning gihandom nato, especially kanitong clinic sa Kapitolyo. Kaning butika sa Kapitolyo, ato gyud ihandog sa mga tao na nahanglan aning mga tambal. Kay bisan pa moingon ta na progreso, moving forward ang Bohol. Pero kung atong mga konstituente, atong mga trabahador dinhi sa Kapitolyo, puros masakito na ipangbati, sigurado ko mo na makalangan sa dakong kalambuan sa atong probinsya sa Bohol. So mao man na kami sa atong administrasyon nangandoy ni na ang akong mga kauban dinhi sa Kapitolyo puros himsog na makatabang gyud ninyo simbako kung naamos pahinglanon anang panglawas nato. So again, congratulations sa tanan, happy Valentine's, good morning kanatong tanan.